kaloy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maloy kakanamo, pasaylon mo kami, ang salagi dumtanamo, dili na mag-usab kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, padayon kitang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa kasulbaran sa atong giantos nga COVID-19 ug alang usab sa atong pagampo sa mga benefactors and donors nato nga padayong naghatag sa ilang suporta, labi na sa namalit nining ato karong bag-o na sad nga mga slots, ang Hope and Opportunity slots. Hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihigugma o gipahiuli mo ang katarong. Daniha nga kanimo ang kasing-kasing sa imong mga alagad aron human namo madawat ang kainit sa imong espiritu, maglig-on kami diha sa pagtuo ug magkugi diha sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig, mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka, kunting init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka, ug magsigi siyag pamunga. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao. Walay mulabaw niini kamalimbungon ug labihan kini kadautan. Ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan
sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ng tawo nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasalan, ni makig-uban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ting bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mo lampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kayang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. Mingon si Jesus ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga biste ug nagpuyo sa nga luho kayo. May usa-usab kakabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka, ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato, base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato, ug bisan ang mga iro manuol og mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay o gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades o impyerno. Unya miyahat siya sa iya ug iyang nakita si Abraham didto sa layo
og si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, Amahan, kaluy-i in taon ako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlun lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron kadtong buot mo tabok nganha kanimo gikan diri, dili makahimo ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kung mao ka na Amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, diin ako may 5 kaigsuong lalaki. Paadtua siya aron sila kapasidan-an ug dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham ingon, ato adidto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan Amahan, kana dili paigo, kung adunay mabanhaw og muadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises og sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Dinhis kalibutan na ay kabus, na ay dato. Kung kamoy papilion, unsa bang klasihas kinabuhi ang gusto ninyong puy-an? Kabus, sama ni Lazaro dinhis atong Ebanghelyo, o dato? Tubag. O gusto mo nga dato ang inyong kahimtang dinhi, ang ending kay mo ending manggining atong kinabuhi, matud pa diri sa atong Ebanghelyo, ang dato didto sa pag-antos sa impyerno, ang pobre na si Lazaro didto sa kumbira sa langit. Di unsam say gusto ninyong ending, langit o impyerno? Langit. Unsay gusto ninyong kinabuhi dinhi, dato, pobre? Way klaro ning atong desisyon eh. Ang atong gusto malangit, pero ang gusto sa dinhi nga madato. Na nga si Kristo sige ginasag ingon, bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong mga kabos. Nya unsaon masad nga kita magsige man sa tayon, dili oy bas bulahan gid ang dato. Nindot ng dato ta unya malangit. Ana mao man ay ato. Ang tanan yung nindot ba? Nindot ng dato ta nya malangit pagyod. Ana. Nay nisulti nako, pader, dili baya tanang dato maimpyerno. Nako, bitaw. Isa dili baya sa tanang pobre malangit. Nako, bitaw. Tinuod gid na. Siya, unya, nganong mo ingon mas Kristo bulahan kamong mga kabos, nga di man sa tanang kabos malangit. Diyan sa na pagtubag. Nya ingon, alaot kamong mga dato, nga di man sa tanang dato maimpyerno. Oh, be. Sa omron ni mo ana pagkwintada. Amo dia, kamoy paglalis. Paglalis mo dia. Nya akong tubag ato niingon ko, ang giingon ni Kristo bulahan kamong mga kabos, kana bang tao nga nahigugmas kakabos? Mao na siya'y bulahan. Ang taong nahigugma sa
kakabos kay gugma man gyud ang sugo sa Ginoo. Pero ang taong nahigugma sa kadato mao nay alaot. No, ang gugma di ay mo na nga niingon si San Pablo, ang gugma sa kwarta maoy gigikanan sa tanang yawa. The love of money is the root of all evils. Ang gugma, pwede man ka nga kabos niya, wa ka mahigugmas ka kabos, munang mo ikyas gyud kas ka kabos, mangutang, mangilad, mangawat, mamaligyag syabo, bisag unsa na lay buhaton para lang gyud madato kay wa ka nahigugmas imong kakabos. Ang imong gihigugma ang kadato, maunay kabos na maimpierno. Kanang nahigugmas kadato, unya ang iyang kahintang kabos. Nya kana sang dato nga nahigugmas kakabos nga malangit, di gid na siya mawili sa iyang kwarta, sa iyang mga bahandi, sa iyang mga kabtangan. Pareha nila ni King Louis of France, nila ni Queen Elizabeth of Hungary, nila ni St. Francis of Assisi, nila ni St. Ignatius of Loyola. Mga dato man to sila, ilang gipamyaan ang ilang kadato. Nasa uban, wa biyai ang kadato, pero gigamit ang iyang bahandi para sa pag-alagad sa mga kabos. Gani, musikrito gyud sila og kanang unsay na puyo og kakabos. Nga mukuot-kuot gyud ba? Sila'y manglimpyo sa CR sa ilang mga katabang, sila'y manglaba sa bistis ilang katabang. Unya ang kani mga tao nga nahigugmas kakabos, unya dato sila. Ang mga kabos nga nag-alagad nila hayahay kayo, sakto kay sa sweldo, napagi allowance, napagi mga benefits, unya di pagi na butangag utang, di gyud butangag utang, og naay panginahanglan hatagan nya plus pagi na sa sweldo, di pagi na salary deduction. Kita na mog dato ingon ana. Ha? Kay kasagaran sa mga dato na sila'y katabang, niya galisod kay way ikabayad eskwelahan, pautangon man, niya ididak man sa salary. Pero ang tinuod nga dato nga nahigugmas ka kabos, nahigugmas sa mga kabos, niya pautangon dahil na nimong imong gihigugma. Ako sa una, ako mga uyab, wa man to na ko pautangan. Gasto ko anto, bahalag nagka-apiki-apiki na, di man dyan kami bayre ni ha. Yun, hikap, gamay. Mula sa to'y bayad. O nang di ka mubutag utang, di ka mo lisod-lisod sa imong gihigugma. O nang mga dato nga malangit, kadtong nahigugmas kakabos og nahigugmas mga kabos, dili sigihan og daog-daog ang mga kabos, i-lockdown ang mga kabos, apikihon pagyud ang mga kabos. Karon, kinsay nag-apiki sa atong mga agianan nga pitos kaayo, ang kabos o ang dato? Ang kabos adoy na anak manindas karsada. Nya nganong anak sila manindas karsada? Kay di man kairog kay ang dato masuko man. Irog ron direro patyon ti kambuanga ka. Mao na anak dalan sila sa karsada maninda. Ngano mo day ang kanang naninda sa sidewalk sa ato mga karsada dito napabay naninda dito, napabay naninda ang sidewalk. Ngano mo day makatinda day sila ngadto SM di ay kada mga ayala. Nga dagko man kay ditong bayad, nya di man sa kapasudlon dito magtinda kag utanon nga laos kay ignaom kana mga luya nga kuyos ka istanan. Patindahon day kana dito, hugaw mo kay natanawon. Sa ato pa di ka kasod atong nindot nga tindahanan. Ang resulta ana kada ana mag ali ka ng karsada, nya agian day kas demolition team, yatak-yatakan pang imong tinda, pakauwawan pagyud ka, pasan in tawag kas imong bandi-bandi gamay. Ang agi man na mo una, maninda mis mama, inigubot ito na, sige dong, dagan dong, dagan. Dagan sa mga ito, nga no manima, dagan lang, kaya naidakop. Abot sa katunahan, hanay-hanay na sa mama dito, lingi-lingi sa gawa, na ba kay dakop ron din eh. Init para bagyog kayo. Ya, labi na gyud og tiwasono na kay nang among gibaligya nga gabi, katus ang gabi ba nga kuyos kay palak ba. Ya, kana sang usahay wagot na kaayog naw nga kalbasa kay dinaginot na kaayo. Baligya, ya maingon dayon, pila man ni, mama suki. Ako anak suki, ana siya. Maingon dayon,
Ko anak siya, Jis na siya, suki siya. Ay, 5 lang na, oh. Uy, sus, alkansi na kaiko, alkansi. Sige, sa kugunahon na, kanis mama, babakakon, guys. Nanugot ang alkansi, nga amor mo nang gipupo dito sa bukid, wa man may puhunan, ani. Niya ako, magsikog ingon nga, magsikog kutkot sa kong tiil ba, magsikog ingon, ibaligyan, init na kayo. Pait kayong pobre, oy. Niya, gusto mo mapobre. Mauna, impirno na mo. Oy, ako karon wala jud ko maninda. Sige na lang kung masiyar aning slots. Na, yahay na kayo, lingkod-lingkod lang ko sa kong room, higda-higda, air condition. Nya sige masiyar, oh, pilay imo nga paliton nga slot. Na kanalay ako pader, malangit na ko ani pader. Sure. Ana. Pero amambot lang sa una. Basta ang dato sa man maimpierno. Ang kabos malangit. Pero butangig gugma. Ang gugmas kadato makapaimpierno. Ang gugmas sa kakabos makapalangit. Mao gina importante kayo. Niya kung nahigugma ka sa Ginoo, kinahanglang mahimutang kabos. Kay ang gustos Ginoo nga kita magpuyo gyud og maghigugma gyud sa mga kabos. Gani siya na tao dinis kalibutan nga usa gyud ka kabos. Kay kanigong nahigugmas ka kabos mga igsuon, way sa or minus kay sa sama ni Lazaro. Kabos kay siya, dadon lang siya ngadto sa pultahan sa dato. Di man siya mo reklamo, maghuwat ra man siya na mumho nga ihatag niya. Mumho ba? Di man siya mo reklamo, mumho. Kamo, mukaon mo mumho? Kaon mo? Ngay, nga rin mo kumbinto na may daghang mumho dire. Tagaan ta mo mumho, mukaon mo. Oy, kaning liktor, ako ni pakanog mumho sa hilom dapat dire. Mas lami pa to ang pagkaon dito. Mao na may pagkaon, may pagway kaon. Ana, pero sila saro gahuwat sa mumho. Why problema? Unya mga iro, muduol niya. Ang paboritos iro kana man sa mga noka nya napuno siya sa noka, way ikapatambal ngano man wa lagi kwarta, so gahuwat na lagkanus ang mamatay, pero enjoy kay mga iro. Si Lazaro nangitag mumho, ang iro nangitag noka. Siging tilap ang mga iro sa iyang noka, iya sang patilapon kay mao man toy paboritos iro. So nakalipay siya sa iro, pero wa siya lipayas dato. Ang dato nga nahigugmas iyang kadato, di siya ganahang mutanaw sa kabos, di gani siya ganahan nga moagi diha duol sa kabos. Moingon siya, iyak, iyak. Ana siya. Kaluod, ana sila. Kamo ganahan mo mukuyog-kuyog anang daghan kay noka nga tao. Anang gaaga sa mga noka diri, ganahan mo mukuyog-kuyog. Oy, lopig mong Mother Teresa of Calcutta. Ang kanang gipangud pagani ang lawas, iyang kinamuton og limpyo. Porti na gitong bahua, nya iya dayong sabunan, iya dayong hugasan, nya iya dayong nganlan og Jesus. Forgive me, my Lord. Iya dayong hagkan, nya humanyag hawk, mo smile kuno ang kadtong tao, ikaw mag-smile, mamatay. Nya maingon din siya, at least there is one moment in his time nga naka-feel siya nga he is loved. Nindota, no? Mother Teresa ba? Awa mo, wasa mo kailang Mother Teresa? Mother Teresa of Calcutta, wa mo kaila? Kisam din yung nailan. Mga artista, mao na, inyong mga buhok, sunod-sunod mo sa artista, inyong mga kilay, sunod-sunod sa artista, magdinato, mga bag, eterno sa sandal, eterno sa buhok, eterno sa eyelash. Ang sabi ka na ibutang yung mga punuas yung pilok, kanang ibadlis-badlis. Ana, ayaw mo ana ang uban pagani karon napagi kanang say na kanang brace din kay batim sa kini akong ngipon brisanan man butangan og kanang false nga brace nga mutirno sa dang color gyapon ikatawa la pareha color parehas kilay pareha diri uy hilo mo ana ay hunonga na vanities man na mga vanities ba ihatag lang na nga tos mga kabos
Pakan-an na lang mga kabos, pinaagi ng imong igasto ana. Itirno sa imong kaning manicure, ngadtos pedicure, itirno-tirno. Nya ini kaugma lain na sa color imong isulob, lain na sa diri pedicure, manicure. Uy, kahasol ba nimo? Mao na ayaw. Diri sa unang pagbasa niingon ang Ginoo, hukman mo nako sumala sa inyong binuhatan ug sa inyong kinabuhi. Nya asa man ta niya basihan, nahibaw kuno siya unsay na sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Ang tao nga daotan og binuhatan, ang tao nga di maluoy sa kabus, ang tao nga muuban aning mga daotang buhat, silutan gyud. Mao nay sultis Ginoo sa unang pagbasa. Ug mo nay hitabo sa dato nga wayngan. Dato lang ang ibutang. Generic ba? Generic nga ngan, rich. Pero ang kabus ginganlan gyud og Lazaro. Sa ato pa ang Ginoo mas nakaila sa ngan sa kabus kaysa dato. Iya lang nang usahon ang dato. Haron inigiyon unsa man ka? Siya, dato, impierno dayon. Di na mangutana, siyano ka o unsa man. Pero og yun, kinsa ka? Kabos, kinsingan, siyano. Di atinod lista. O sige, so siyano. Kinsa ka? Father Siyano. Siya, to naman Siyano dito. Yung father, nganong ni amon yung father? Siya, dato. Labay din nga to. Di ka kuan. Kuan ka dato ka. Labay na yon. Kuyog skulikta. Manto pasan. Dasa sibot na. Sibot yan. Amo na akong dadon dito. Amo na wa kumugunit anang sibot. Aron di ko mada sibot. Kamo, gunit mo sa inyong kwarta. Mugunit mo na inyong kwarta yun. Gunit mo na inyong yuta. Kig-away mo ana. Patay mo. Adto mo sa impyerno. Buhiin na ihatag na nga itong inyong mga silingan. Di ba? Malipay kayong Ginoo ninyo. O igabot ni mo dito siyang atubangan. Kailagin siya sa imungan. Di gani ka mailhan sa imungan, impyerno na ka. Ang imong ngan, dato. Hain ang dato, tuas impyerno. Hain ang nailhas Ginoo nga si Lazaro, tuas langit. Sige, pangutan ako na imong tupad diha. Ing nakaila kang Ginoo nimo. Kailang Ginoo sa imongan. Ing na ako no. Ing na ba imong tupad? Kailang Ginoo sa imongan. Kaila congratulations. Ug wa gani kaila ang ibutan sa Ginoo, dato. Ora na, butangan ra dato. Generic ba? Sige, nindog na ta mga kabos. Mga igsoon, ato karong ipadangat ngadto sa atong langitnong Amahan nga ang atong mga pangamuyo labi na gyud ang kaluwasan sa mga kabos. Busa mo ingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian, nga sa kanunay maanaa kanila ang gugma ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasud, nga mabatunan na ang matuod nga kalinaw ug kalambuan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga nangamatay na, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Langit nung Amahan, sa imong gugma ug kaluoy pun-a kami sa mga grasyang among gikinahanglan. Dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga grasya, pimaan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung Aman. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi ining santos nga misa, santusa ang among pagsimba aron ang kwarisma nga among gibansay sa mga galamhan nga lawasnon, musangpot unta dinhi kanamo sa mga bunga nga espirituhanon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang Ibayaw ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamo mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamanuluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigong ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kung sa kungalan kamu magkapundot, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makigubang. Magampo kita. O Dios, ang bunga nining santos nga misa magpabilin unta dinhi kanamo, pinaagi sa among pamatasan o makagamot usab unta pinaagi sa among mga buhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nangahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas
nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagsulod sa langit. Sa may itong buhaton, higugmaon gid nato ang kakabos ug ang mga kabos. Mga igsuon, update sa atong Hope and Opportunity slots. Ang nahalin niabot na as of yesterday og 563. Pakpak. Daghan na gyud. Nya ang ato na lang available daghan pa sad 4,437. So padayon mo sa pagpamalit ha aron malangit sad mo. Nya akong usbon nga kanang magpadala og kwarta either i-deposito sa bangko sa atong bank accounts or sa mga kwarta padala i-message gyud ko kanunay na manang akong cellphone number kita man or sa messenger. Ang akong messenger kay Shiano Ubud. Nya i-message yun kay daghan kayo nga wa gyud taon mag-message di sad nako maklaim. Naron jutay na lang noon mga tulo tingay nakabok dili pa nako maklaim kay wa pay gipada nga name of sender wa say gibutang nga amount. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manal sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubong nga dako. Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami. Sa lagidong tanamo, dili na mag-usab kami.